Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Now, tagantasag pagtagad mga kaigalaan, kadaghamtag mga issues bata kagahapon nga daw gi-deliver man ang first zona ni Presidente Bongbong Marcos mahinungdan mahigala nga ato lang lakbitan sab karon nga adlaw ang iyang first State of the Nation address tungod kay andel sa balaod mga kaigalaan. Ang uban naglibog sige na mag first zona naman si Bongbong. Yes mga higala kay mo na openings Congress unya bag-o na ang Senate President mao na mga higala si Mig Subiri o sa House of the Representatives si Romualdez mga higala ang igagaw mga kagala ni Bongbong Marcos. So manaroy head, manaroy leader sa Senate Mig Subiri, sa Lower House mao si Romualdez. So kana magod ang 4th Monday of July mao kana mahigala ang opening sa Kongreso mo na unang zona sa presidente mga kagalan. Ang uban magod ay kay lahi tong inauguration, no? Mao tong iyang pagdaog na niya pag June 30 under the Constitution. June 30 alas 12 musugod ang termino sa presidente human sa eleksyon, no, proceeding the election mga sukid tig paminaw. So kadto mga higala ang katugong panahon ni Duterte ang iyang magong inauguration mga kaigalan dili man gusto in open space didto naman sa Malacañang. Very simple naman to mga higala. Paragwa kay to ingon nga kuan gyud, no, na emphasize mga sukid tig paminaw. Kining kang Bongbong Marcos didto man to sa open space ang iyang inauguration. So kuan kayo, en grande kayo mga kaigalaan. Unya na sundan karon sa zona mo nang uban nakaingon nga anong sayo man kay zona. So mo na first nga State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos tungod kay Andres Tumbalaod ba kagalan nag-ingon nga ang 4th Monday of July o kana ang unang magpahatag may galag zona sa presidente or paghatag og roadmap unsabay iyang buhaton sa unom ka tuig nga iyang paglingkod isip presidente. Straight to the point. Gihatagan tag roadmap. So ang Congress maminaw mga higala unsay mga gipang mention sa presidente kay sila maan mga kaigalaan may muhimo og mga balaod labot sa iyang mga gipang mention. So base sa iyang speech og ikaw mga higala senador o ikaw congressman muhimo ka mopasar ka og bill labot mga higala ining iyang gipang sulti. So priority bills na kanang gipang sulti ni Presidente Bongbong Marcos. Sa unang-una ang ekonomiya mahigala gumikan kay kinahanglan ta mobangon sa natad sa ekonomiya. Unya kining natad sa agrikultura, no mo na ang gitagaag mga prioridad. So kung ikaw congressman ka o ikaw senador indeken, maminaw ka mag-take note ka unya mo to imong himuan o balaod. Ipasa ang balaod. On the part mahigala sa education kining ROTC apil ni. So kung ikaw congressman pwede ka mo sponsor og bill nga ipalabang nimong ROTC kay gimension na sa zona ni Presidente Bongbong Marcos. Mao na mga priority bills nga mahitabo ron sa iyang administration, no? Ang kanang bill kasamang buhin labot sa divorce dili pa priority kay man ma-mention. Umingon bas Bongbong Marcos time na nga mopasata sa divorce bill. Damaw na mga higala nga mahimo ng priority bill. Pero wa pa man ma-mention. Pero dunay uban mahigala dinha nga mo file gyud ilan ang i-file pero dili siya priority, no? So unsa man mga priority bills kadtong nga gipang-mention labi na sa natad mahigala sa ekonomiya, importante kayo sa agrikultura, labi na kasi mga higala mo imuda sa natad sa agriculture, importante ning tutukan ng agriculture mga sukid di paminaw kay kini nga tong nasod usa man ka agricultural country ni atay mga eskwelahan din mahigala sa agrikultura. In fact kanang ato mga silingan nga mga nasod dili na nag-eskwela nato mahigalag unsaon pagpananom og bugas sumay, unsaon pagtanom og mga palay indayken. Pero mo lagi na naka-insulto nato nga kita nangumpra na ta og mga humay didto mga kaigalaan sa Thailand, Vietnam nga kana sila dili na nikat-o nato mga sukid tig paminaw. So kanang dapita kinahanglan na nga atagag pagtagad tutukan mahigala ang natad sa agriculture sa
farming, diri mga kaigalaan usab sa labi na sa pagpamuhi og mga hayupan sad, apil na mga sukid di Binaw. Tan-aw na to unsay dagan ani under sa pamunuan ni Presidente Bongbong Marcos, labi na nga siya maoy moduma ni ining Department of Agriculture, mga sukid di Binaw. Straight to the point. Lakip sa gitagaag pagtagad sad nga na-mention kagahapon ang tourism industry, kay kini mga industriya ha mao man ni naapektaran sa COVID yun. Ang tourism industry, mga kaigalaan, importante ni. So hataga na og mga priority bills ang natad sa edukasyon, natad sa infrastructure. In fact, doon na ito mahigalay mga amendments nga himuon mahigala sa PPP, kining public-private partnership, or kining build, operate, and transfer, no? Nga mga paghatag o pagtagad mahigala, o niya na kanindot lang kay si Presidente Marcos, mga sugid tigbaminaw, ingon nga iyang ipadayon ang mga infrastructure nga nasugda na ni Presidente Rodrigo Duterte. Mas nindot manguna mga kaigalaan, kay lisod magud kay na nga panalitan, lain na po'y politiko mamugunan dunay mahimong white elephant nga mga projects, kay ini kasunod lain na po'y mudaog kasamambuin, maghimog iyang kaugalingon. So kini ipadayon ang mga infrastructure projects unya full speed ahead pag yun. Igon pag sa kasamambuin nga DOTR ha, full speed ahead. Ha? So mag-expect ta mga kaigalaan nga doon ay mga pagbangon na to ini sa natad sa ekonomiya, mga sukid di Binaw, hinaot nga kining iya mga lieutenants, kining iya mga department heads ngayong ipangtudlo diha kanamo arangkada gyud sa trabaho, mga sukid di Binaw. Straight to the point. Hinaot ta mahigala nga makakumbate gyud, no? Kung ikaw itudlo ka as department secretary, kinahanglan nga dedicated ka anang imong trabaho din ha aron makaarangkada ng imong department, kay ikaw man maoy alter ego sa presidente. Naapil po pagka-mention, mga kaigalaan, ang 4-piece in the can. So doon na mga 1 million di ay nga listahan sa 4-piece nga tangtango na. So tangtango na aron nga ihatag na nga to sa uban nga nanginahanglan jud sad. Kay doon naman mga higalay kwan na may mga membro sa 4-piece nga nakalingkawas na. Kay pila na gud katuig nag-implement ng 4-piece. So kadtong pamilya panalitan nga doon na nagkagraduar, gikan mahigala sa 4-piece, kining pantawid pamilyang Pilipino nga programa, mga kaigalaan, ug magkagraduar na ng usa din ha, obligasyon sa usa ka membro sa pamilya nga siya na maoy mutabang sa iyang pamilya. Mo man mga higala kita mga Pilipino na anad bang kita anak nga kada ganing inyong tanga kwan o kumon man nato mahigala nga ang pamilya mingon ang amahan o inahan o ikaw day undang na sa kaday kay paunahon sa nato eskwela dudong kay sa may kwan, no. So og inana day kin mo po ni ang principles for peace nga kung naay usa lang nga makalampos, at least kanang usa mulingi gyud, dili kay naglampos pud buin muminyo sa dayon. Mo naon nga 4-piece kagikan buin nawayban nga kuan dayon. Baos ka, tabang ka sa pamilya. So tangtango na dito mga kaigalan sa listahan. Okay na, no? Kay na may mga daghan-daghan naman ni nagkakuan nga magsige lang gyapon kag dawat og hinabangi ka sa gobyerno. Pero ako uyon ko ng 4-piece kay nahibaw ko mga higala nga nagi mga pamilya nga labihan katabangonon. Kana bitong murag dimalas sa kinabuhi gid ba? Kay prangka-prangka pag istorya lagi kining 4-piece among panahon og naa pa ni apil man gyud mi ani. Sigurado gyud ko nga ma-qualified gyud mi ani. So mo na nga ako sympathetic kay ko ini mga naka-kuan ba kini mga membro ini mahigalang 4-piece, pero pag abot sa panahon nga nanay magkagraduar, kanang nagkagraduar mo na po na mutabang. So tangtango na siya para nga katong uban nga mga maka 1 million to dimension ni President Marcos nga 1 million sa listahan nga angay ng tangtangon. So tangtango na ihatag na ngadto sa nanginahanglan jud kay kinahanglan mo gud atong lain-lain magunta ba ang atong sagol mo gud ni kugi ka sa mambuin unya sa atong pagkugi mo do na puy sagol sa kapalaran bitaw na to nga mo na kung giingon may gila do na gyud mga sanggabon sa gyud intawag kapalaran. Bita-bita na lang gani taon ta inday ken nga musulti ta kay nagkugi ta. Nagiuban nga wa magkugi, nasulti gyapon. Bantay ka boy, naiuban wa gyud magkugi. Nasultihan gyapon. Panalitan na ka ng mga nakaminyo nagputin datua inday ken. Wa gyud kay magkugi ka sa mambuin pero bida lagi sultihon. Napuy uban nga puting kugihan na. Kita ka na tayo mga silingan na tayo mga kuhan nga. Pwede mo yung kugihan na, pwede mo yung banat yung trabaho, amang yung masinso. So mga naipagkasanggabon kamay, ato nang agakon, mo nay tuyo may galas gobyerno nga hilaon siya ba? Agakon siya, suportahan siya, hangtod nga makabarog siya. So mo ka na mahigalay principle sa 4-piece. So kadtong mga wala na, kadtong mga
kinini ang nanay nag-gradual sa ila, tangtangon na to. Aron nga makasave sa ng gobyerno or mahatag ka ng ilang slot ngadto sa lain nga nang inahanglan gyud sad mga sukid tig paminaw. Unya kani mga members purpose kinalang dunay sigihan nig seminar indekin. Kamo ha mga members purpose kana ibutang gyud bitaw nga kanang i-brainwash ba buin. Brainwashing gyud nga kita membro tas purpose kinalang ta magkalampos gyud ta. Unya nig kalampos nato mutabang tas ng pamilya i-brainwash gyud. Dili kay membro kas purpose unya human eskwela dito unya human na uyab-uyab dito kasama buhay na buntisan ato balik mo balik na pud gihapon ang kinabuhi dakin. Dili ka kalampos karon kuan na. Dili ka ka-eskapo sa imong problema diha. Kay imbes ikaw may paglaom diha sa imong pamilya, ikaw may paglaom sa imong pamilya unya paghuman na minyo sa kagkalit hinuon kay wa sa panahon wa sa plano kasama buhay na tuwa. Si kwate kadahang dapita mga sukid tig paminaw. So kinahanglan gyud nga dunay brainwashing ba palabas Japan. Kanang Japan mga kagilaan kaniadto kitang Pilipinas una pata na in terms of economy mga higala sa Japan o Pilipinas kung imo ikumpara sa una in terms of economics mas labaw-labaw ta kay kanang Japan na pildi man nagira sa World War II na pildi sa gira gipabayad pa gani nato sa mga damages so ang ilang gihimo na mga bata sa Japan kanang mga Hapon gi-brainwash nila nga kita pobre gid ta pait ka na to kinta na pildi ta gira kanang mo lihok kita mo nagabantay mga bata nga mga Hapon. Kamao na mo himog kana mga bata nga kon maghimog radyo kay himuon na ning radyo dayon. Maghimog TV, himuon nila. Kanang grabe ka kon mga ang responsibilidad kanang gi-brainwash na daan bitabon. Dili kay mo lang bibibihon na gipon mo ng bata. Na tod kadugayan way makatunan. So kiniro no, apil ining sitwasyon na kana na ang ROTC, Reserve Officer Training Course. Usa na priority bill kay gi-mention ng President Bongbong Marcos. Of course mga kagalaan ato nga evaluate pagmaayo ang ako aning baruganan ning ROTC na naman na pareha magbaruganan sa Bongbong Marcos ug Sara Duterte Carpio. So kining ROTC ibalik ni. Ang ato lang mga kagalaan ba ang screening aning pagpili og mga kamandant. Ang screening ini mga kwan kay membro kon magini sakop man sa Philippine Army gyud ang mo train plus dunay mga tactical officers didto sa eskwelahan. Okay na mga higala pero klarohon nga ang ato mga trainers kanang dili ba walsak buin ayaw tong walsak kanang tarong ba nga tagaan ka og klaro nga training labi na sa leadership tagaan kag tarong nga training sa kinini ang military training o kanang disaster preparedness kanang mga rescue asa man na magkatunan sa uban katong mga kwan kanang pag rescue dili man na magkatunan sa ROTC. Kanang paghatag og CPR kanang uban gipanudlo na diha. So klaruhon lang pagtudlo. Ang problema ko sa ROTC kung ang mga kamandant o kadto mga tactical officers, mga abusado mo na problema ang dako diha mga sukid tig paminaw. So kini mga kaigalan o kini nga ibalik ning ROTC pero kinahanglan gyud nga klaro ba ang training. Ang tuyo nga makakat-on gyud ang mga bata. Dito gud sa mas grabe man ang Israel buin. Ako dito ko sa Israel mga sukid tig paminaw. Kita gyud kas mga batan-on kayo ilang mga military day pati mga bataan nga naman mandatory pag 18 years old mandatory dili gyud ROTC muserve gyud kas army nga naman kay ilang country naa sila kanunay sa pagpangandam ba kay tungod sa attack pod sa ilang mga silingang mga nasod. Imagine ka unsa kagamay ng Israel unya ang mga country nga naa nagpalibot nila mga kay dagkong countries mga Muslim countries day mo na nga moingon ng Israel nga kami chosen people of God may musukol sa gira mahigala bisa paggamay sila. Dahil mga panahon nga gitabangan sa gira sa upat ka nasod. Nagpalibot nila pero wa sila mapildi kasamangkin. Pero grabe masad lang training nya ang ilang mga higala dili gyud kuan mandatory na ang mga ginikanan sad nga naagi man pod ang tanan ginikanan naagi man sa kapag army day. So kasabot sa ka nga kanang imong mga anak inig 18 years old musud sa ng army. Ihatag sa nimo to sa gobyerno. After 2 years makabalik na imong anak swerte. Pero ang ubang taon di nakabalik kay iniserve man sa military. Anak sila mga higala dito. Pero kita, sobraan po takakuan kayo nga, dili gyud pa ROTC kay sus, mainitan ang bata. Ayaw kay mainitan, ako okay na mga higala kuan, pero kinalang ang training nga klaro sad. Ayaw butangi sa kamandang to mga abusado buin. Di naman ang problema ba? Unya, naiban, sulusuri ang kamandant, sulusuri ang officer niya, tanong, odong, ikaw dong, sa magka nga mo naman, mas gwapo magkanakoron, may tagay sa kong push up. Ayaw na ang inana. Kanang klaro ba nga, sus ginoo ko.
Kinalang kuan ako okay ko ning ROTC nga mabalik ni. In fact kana bitong apil na dili lang ang military ang kuan pod. Na uban na dili igay painit kay basig madaot naglutat tayon. Dito sa gawas sa nasod, kanang Israel akong example dili man gyud gani na. Anong okay man sila dito buin? Serve gyud sa tinuod gyud nga army. Mo serve sa 2 years mandatory na sa ila. 2 years babae ha. But sa lalaki daykin 3 years pa gani. Mo na dito ang kwan, gigahuman nimo og serve nimo dito da gikan ka sa army, gigahuman nimo da kwan na ka. Balik na ka sa imong civilian nga kinabuhi kung gusto kang padayon sa mga civilian kinabuhi, okay na ka. Mo na nga kanang magsurisuri da mga gwapang magsurisuri yung mga Israeli ayo kumpiyansa imo lang ng daog-daogon kay magkulatahan ka na. Dapat tayo apil sa una na Miss Universe din, no? Nga, Miss Universe, perting ka beautiful kayo nga kwan Israeli, pero deserve to sa army. Dapat tayo, nahitabo bitong gi-rape tong Israeli. Ang rapist mahigala mo ay nabali-balian. Kaya ang iyang gi-rape pun, sundao man dito. Pantigo ba? Kanang mga self-defense o kanang mahimo kang kuan nga pagkatao okay na nga mo itudlo nya kanang mga pag-rescue apil na mga kagalaan ang disaster preparedness apil nga itudlo sa ROTC okay na nya numero 1 gyud is gyud klaro kanang mga kamandant nga ibutang nga tarong ayaw tong kamandant nga gikan assign dito sa Basilan kanang kamandant bitaw indikin nga gikan assign dito sa tinini ang Marawi, naagigiras Marawi niya mura pag nawalsak pagamay. Haom sa ato kanang training ba? Haom sa ato, hindi ken no, sakto no, haom sa ato ang disaster preparedness ug rescue kay daghan tag bagyo baya. Daghan tag konsumo magamit ato na kabantay ka even sinulog bitaw diri isa may mo gamit og crowd control ang ROTC. So tudloan sila og kan. Unya naman po na indikin mang military courtesy and discipline. Military courtesy and discipline. I-emphasize mo na military courtesy and discipline. Nya no sa may nung may courtesy ganay hinuon ning dagana ron. So kini mga kailangan mga priority bills ni Presidente Bongbong Marcos og pagbalik na sa mandatory mga kagalaan nga ROTC sa mga eskwelahan pero mo lagi na giingon atong emphasize nga kanang tarong gyud nga mga kamandant. Unya di pod abusahan ng mga estudyante, di pod mga higala kinini ang na mga corruption sa na diha kasama buin. Ayaw pod og mga officers pabaligya dito ga ice candy imbes kay tagmamiso sa ice candy himo 5 pesos. Kanang itarong lang gyud og kwan. Kay lahi man na kani adto nga moingon ta ba, ikaw buin sa umong panahon moingon ka nga okay naman ko training ko military. Lahi man na ROTC pero karon sa imong mga anak na lahi naman kag pagbatisan kay mura man kag okay ko gipakamangkamang ko pero akong anak di ko ganahang pagkamangkamangon mo anak naman sad ka kay mas mo protect man ka sa imong pamilya sa imong anak no nga ma-appeal dito o kadunsingot nimo anak tubuin kalapok-lapok dito basta kay kanang training lang at tinarong nga dili training nga kinabuang na okay na mga sukitig paminaw mo na numero 1 na i-screen og klaro kanang kamandant kay sa ROTC mga dunay usa ka army anak nga kamandant unya dunay NCO na non-commissioned officer sad nya naa so duha ka tinuod nga army gyud ang naa buin kanang uban mga tactical officers na magsulot po nag army nga mura sag army onya kana sila i-train na sa iklaro gyud nga kanang tarong no og may mga foundation onya maantigo mahigalang mo train gyud og mga tao dili to mga abusador sad kay diha man ta magka problema sa ROTC mga higala kung ang lidihan daan doon na problema ang daan so kurap daan o kanang dunay naasayin daan dito mahigala sa hulo-sulo niya murag warsak pa hindi abot na sa eskwelahan bida lisod na ato'y padayon mahigala standby lang una taas-taas din yung suna kagahapon may abot may mga usa ka oras day usa ka oras po ni kape no 1 hour and 14 minutes ang iyang pag-deliver mahigala sa ang State of the Nation address sa unang suna paghatag og roadmap niining administrasyon mahigala ni Presidente Bongbong Marcos.
Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tatak RMN, radyo mo nationwide.